unsay pamaagi kon kamo magbayluay og yuta. Pananglitan, kamong mga managsuon, nagmahay. Ikaw nagmahay ka kay wa ka kauyon sa imong naangkon nga pwesto. Ang imo sab nga igsuon nagmahay kay wa nagkauyon sa pwesto. Apan nagka pirma na kamo og deed of extrajudicial partition na bahin na bagyuta. Karon sa mainyohang remedyo, ayagin mo ka stress. Di ginamayo mo rin mo og ka-stress. Anang problema ha? Dili na problema. Mo pirma lang mo og instrumento. Panotaryuhan yun og abogado. Unsa man ni? Deed of exchange. Under Article 1638 ngadto sa 1641 sa New Civil Code. Barter kini, mag-swapping mog yuta. Ikaw man og notaryo sa abogado nga deed of exchange pag swap sa inyong yuta, mauna na. So dili mo angay nga problema ana. Ang inyo lang buhaton, duol mong abogado nga kamaong muhimo sa instrumento.